Tayo. Kanang mga lami on day market ay. Tinoko. Aram ay dire sa Tokyo mga lami on. Si Aron. Ko iya nantag mga duha ka buok dire wala na. Subad na. Wah. Tak sulod ang market. Ito po rin para kawala. Kumari pa. Sunod na nagawa. Di kabalo. Uwa. Sila. Paig. Sunod ang bago yan eh. Ano yung balo ang mga napamagkal? Katong Sky 4 o Sky 5. Ay, mabang ko ba yun? Pila ka po din market mo. Dito lang market, maya na. I love you all. Pag-isa ko lalati.